Hello guys, na ato ang mga kaigsunan ubang sekta. Kugi kani sila nga manaway. Ilikramo na pud sila ning kining daghang kini lagi manguros lagi kuno ta. Nga wa kuno sa Biblia. Kanong wa man na sa Biblia oy nga naa man na nga si Kristo man atong gisunod. Muna guys nga at ini naay daghang mangutana nga kanang cross na ba daw sa Biblia. Ato ni paminaw ning video ni Brother Paul na paminaw tani aron makaibalo mo kamo, paminaw mo mga sulpot, paminaw mo aron makaibalo mo nga kanang cross importante gyud ang cross. Kinahanglan yun na mo na nga kinahanglan manguros yun ta kay isa kuan bitaw sa 1 Korinto 1:18 na masada ang alang sa mga kuan sa mga wala magkinahanglan ng cross, binuang na alang sa kaasuyan sa cross sa mga tawo nga wa giluwas binuang pero alang kanatong ginaluwas ang cross gahom sa Dios. Mo nang ang kaming Katoliko manguros din mi bisag asa mo nang nga atong paminawan ni si Brother Paul ang explanation bahin na ning cross. Now na to guys. Sayang pangutana nganong manguros man ang mga Katoliko, anaa ba kini sa Biblia? So kining gesture sa pagkuros naa kini sa balaang kasulatan. Dinhi sa bag-ong maayong balita Biblia, dinhi sa Genesis kapitulo 48 versikulo 14, dinhi sa bag-ong maayong balita Biblia, mao kini ang atong mabasa. Gikuros ni Jacob ang iyang mga kamot. Gitapion niya ang iyang tuong kamot sa ulo ni Ephraim, nga maoy manghod ug ang wala sa ulo ni Manases, nga maoy magulang. So sumala sa atong mabasa, gikuros ni Jacob ang iyang kamot sa iyang paghatag og blessings sa iyang mga apo. So kining gesture sa pagkuros, biblical kini, o dili kini dautan. O nganong kitang magkatoliko mao manggibatasan nato ang pag-sign of the cross. Unsa man ang kahulugan kung nganong ang Katoliko mo sign of the cross man. Dinhi sa librong My Catholic Faith page 377 mao kini ang atong mabasa kung nganong kitang magkatoliko mohimo man kita og pag-sign of the cross. Pahina 377 mao kini ang atong mabasa. Why do we make the sign of the cross? We make the sign of the cross to express two important mysteries of the Christian religion, the Blessed Trinity and the redemption. By this sign, we confess that we belong to the religion of the crucified Savior. So nganong di ay kita nga makatoliko manguros man ang tubag aron sa pagpadayag sa atong pagtuo sa duha ka importante nga misteryo nga mao kining Holy Trinity og ang redemption. So pinaagi sa atong pagpanguros atong gipaila nga kita kabahin sa tinuuhan sa gilansang nga Hesukristo. Sa ato pa kining pagpanguros mao kini ang pagpaila nga kita nagtuo sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, nga kitang mga tao giluwas kita sa atong Ginoo o gitubos kita diha sa cross. So nindot kaayo ang pag-sign of the cross kay kini pagpailaman nga kita kabahin sa tinuuhan sa gilansa nga Ginoo. Ang uban nga mga tinuuhan siguro moakyos sa mga Katoliko mahitungod sa pagpanguros. Apan wala kitay mabasa sa Biblia nga gibawal sa Ginoo ang pagpanguros o dautan ang pagpanguros. Ngani si Jacob migikuros man ang iyang kamot sa pagblessing sa iyang apo. So dili dautan ang pagpanguros, maayo ang pagpanguros kay nagtimaan kini sa atong pagtuo sa Dios nga Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. O ngani kining pagpanguros dili lang kay
karon lang kini nahitabo sa kasaysayan sa simbahan. Dinhi sa World History by O'Brien, page 146, mao kini ang atong mabasa. Other practices of the early church, the sign of the cross, and the veneration of the bodies of martyrs come from most ancient time. Ang Makatoliko, ato gyud ipasigarbo ang cross sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nang dinhi sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 14, mao kini ang giingon ni San Pablo mahitungod sa cross sa atong Ginoo. Panalang kanako magpasigarbo lamang ako sa cross sa atong Ginoong Hesukristo. Kay pinagi sa iyang cross, patay na ang kalibutan alang kanako. Si San Pablo walay laing gipasigarbo gawa sa cross sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nang kita Makatoliko dili kita maulaw nga manguros. So naay Makatoliko nga diha sa mga public places, dili sila manguros. Gikaulaw nilang pagpanguros. Pero matod sa balang kasulatan, ipasigarbo nato ang cross sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kining cross mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas. Dinhi sa unang Korinto 1:18 kama 23 mao kini ang atong mabasa dinhi sa Maayong Balita Biblia. Ay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. Binuang alang niadtong wala maluwas. Apan alang kanatong ginaluwas, gahom kini sa Dios. Versikulo 23. Apan alang kanamo nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa cross o kining minsahiya wala kahimuti sa mga Hudiyo o giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Sa ato pa kini diayng pagpanguros sa una pa kini kasaysayan sa ato nga simbahan. So mao nang kitang Makatoliko mopadayon kita sa pagpanguros. Pasagda nato ubang tinuhan nga sig atake sa atong pagpanguros. Kining atong pagpanguros mao kining atong pagpadayag sa duha ka maanindot nga misteryo sa atong simbahan, ang Santissima Trinidad ug ang pagpanubos sa atong Ginoong Hesukristo.